mga kawatatap, it's me again, Indirwana, and welcome back again to my vlog. Yay! Kawatatap, good morning, good morning, good morning, good morning, and good morning, and good morning mga kawatatap. So for today's video mga kawatatap is muadto ko sa baon para magpalit sa isda ni Ma'am Elena para dalaon sa Davao mga kawatatap. Magpalit ko og isda sa bato. Ay nagulat na lang ko mga kawatatap kay magpadala to siya sa GCash karon akong i-cash out dito sa baryo mga kawatatap sa Bitaugan. So nagulat-hulat lang ko mga kawatatap, wala pa nag-chat, wala pa nag-text, wala pa nanawag mga kawatatap si Ma'am Elena. So ayan, ay, nanawag na mga kawatatap nanawag na siya, tas maadto na ta karon sa baryo para mag cash out sa iyahang cash nga gipadala ako sa jung sumpa sa bungon. Kauban ako si Juana Marie, si Juana Marie amo ang wapang bata nga mura Ito ka bariya? Oh my god, hi mga kawatatap. Hi mga kawatatap. So ayan mga kawatatap, maadto namin sa baryo. Bye. Balang bariya. Ayan mga kawatatap, yun siya kay send lang, wala pa niya gisend ang GCash, ang kwarta sa GCash mga kawatatap, kay palit o isda. So magkaon sa kong pamahaw kung sudan gi utitod tara isda utitod siya mga kawatatap. Mamahaw ta mga kawatatap, mamahaw di utitod, parang utitod nga puti. So mukaon siya ko mga katatap. Bye. So ayan mga kawatatap, na ako diri sa pharmacy sa Bitaugan sa Kulising kay magpalit ko og kuan. Magpalit ko dai. Sinicol. That's it. Ay katong pikas tro. Magpalit kong tambal sa silingan kay gisukot ko mga kawatatap. Unsa na siya? 10 ml? Ay, wala namang syrup din. Ay, mangutana lang sa ako dito. Aday. Mabalik lang ko. Wang? Ay. Kami Desodrin pero generic siya nga brand. Kanang mahal? Mahal? Mahal lang, kasi siya maangay. Sinodrin niya ang pangalan. Sinod. Patanaw daw ko. Ay, Generic na siya sa Desodrin. Ito ang barato, no? Munguta na lang ko. Sige. Ay. Wisen! So, ayan mga kawatatap, na ako sa tindahan ni Wisen. Tara! Kumusta to? Kuan, baligya. Hoy, asik pag pili-pili dira ato sa Wisen, oy. So, ayan mga kawatatap, ato sa Covario kay mag-cash out sa ko. See you! Akan ni puti 150. Naman na sa landor natin ng ani no. Tara. Dagan pala sila nung kanang mga kwante pare ato ti. So ayan mga kawatatap, na ako diri sa balitanan ako.
Kani? Sige, ano, karon malusog ko. Ay, sa tigil manawag pa ko. Kani, 220 na eh. Asan, yara. Kumusta mo na? Kini Akan ang eh. nagturay. Tapos 20 ng basta. Dali, oh. Kaya na eh. Ini. Ini nagpo ka. Butang ka to. Dai, 160 man ang diri ah. Akal man. 23 man. Manawag sa ko ni ate ha. Vlog, day, welcome to my guys. Hello mga kawatatap na lang isda. Burot, lagko kayo. Gagmay da ito. Iya ha. Nara si ko ano, si Maring Nandit. Hindi naman siya mga tabang. Hello guys. Ha? Namilip-lipan, mga nagpalit og lip-lipan. Iwan na, Juma? Hindi na, uy, kay mangutana pa ko. So, ayan mga kawatatap, nakapalit na ko og kanang kuan isda. Pero walay isda sa bato, liplipan ako napalit mga kawatatap. Ugma na ko magpalit og isda sa bato kay wala ko kaabot sa isda sa bato. Nagpalit na ako og liplipan 1 ka kilo. So, ayan mga kawatatap, maligo sa ko. Then bayish. So, ayan mga kawatatap, matuto sa maligyag isda kay padugangan doon niya o liplipan. O beta, palit kong isda be. Dulag imil. Liplipan. May tao oh. Tara. Hi! Kilog tunga. Og 1 ka kilo, like silupin. Kini jero. Singit siya. Kasi ipahiwa-hiwa. Agoy, gano'n ako. Kanang pangsabaw ba? Tapos ilahi ang 1 ka kilog tunga iya. Nya, iyo pod. Oh. Kabisi ni Obeta oh. Ta, wala mo yung kanin ba? Angan. Iyo si kuwabe na ko niya pakuha. Di man ako kaon sa. Ano mo ba? Ano lang? Eh. Ano na ko, tibang dapat magtibang. I-rep lang ba? Namay rep ya? Abutan na ko sa kusina guys. Hindi pa paon karo ulit mo na. Ugma pa. Mapa. Ay ako lang daloon be. Lang ko. Ilalang lang ako ipa-press. Kuno 1 ka kilo kuno medya. Sobra magani ko ano na tumo. Ay. Kuning uno medyo guwapa kay kuno do. Okay. Wala, kuan siya 1.4 pero kini sa kilo kapin ni. Kuwain na siya. Di kuan ako ni butang dre. Ay oh. No. Sa man hiwaon tanan. Oh. Sagay kuan na ko gamay niya. Diyan na ko ha. Lebih. Hulaton. Hulaton na ako. Hulaton mo. Kita ka padula og kuan ro. Bili na din.